everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Ay, malasa sa itong lagkaroon. Ay, wag iti agi. Doon ang tatay ba naginot, pero di sagka. Hain, ito tindirang isdas karbon? Ha? Ito tindirang isdas pasil po? Katong mangumprahay supermarket? O katong tindiras bugas? O katong trabante sa mall sa kulon? Lagyan. Ibaw ka na sa kong balaod, Song. Dili tamutiras mo na ultimo lamang. Sa mga kabus kasama na to. Nangiyawatin tao na sila. Aron mabuhi sa ilang pamilya sa patas kapagi. Lagyan. Ang atong tirahan, kadto lamang mga tawang naginubrang kwarta. Ha? Sama ng foreigners. O may ligaw kwarta na. Ha? Katong mga dato kayo, mga Pinoy mga dato kayo, kanang mga laog kayo, mga daw sa kabos. Ha? Kadtong mga hakog sa gahom, kanang mga politikong notadong kurakot, kadtong mga opisyal sa gobyerno ng mga notadong kurakot. Ha? Muna'y klases mga tao nga kung imong kuutan, baliwa lang nila kay tinipsing lang na silang bandi, silang kwarta. Sila mo itong target, sila'y tirahan ta. Ay! Hala ka diha! Auto! Kalit meron sa tutungod! At ko! Hala! Pangandam, Song! Away na sabli! Pidak niya, no! Mudagan ko! Bahala ka diha! At ko! Oh, uy! Ay! Miss Beautiful! Ikaw man lagi, ma'am! Dali mo, sakay din mo, kay no stopping din eh. Uy! Pati! Ay, kuya, wala gina ko ganina, Ma'am Linda. Mudagan unta ko. Kay nadog kay ko nga, may kalit may hunong nga auto sa mong tungod. Abi ni Kug, away na. Pero sa dihan, di pa ubos mo ng kanang sa amin ba? Windshield, oh, kana. Oh, Window shield. away, basta mo na. Ikaw mo ko day. Pidag nga, no? Nagkuyawan day mo? Nalimot day mo nga nakasakay naman mo ning auto nako. Wala may kumpiyansa, Miss Beautiful. Nga no? Dagan day mo atraso. Mula! Kay ko ang kining, ang buti pa sa buti ng hanggawang insong, doon na sa may atraso, ma'am, pero, katulad kong mga buang-buang din ni Sudat. Di man gusto si Ariko, ma'am, nga doon ay pobre nga sama namo nga daog-daog din ni syudad. Kana, patik mo na, ma'am. Mao ba? Asa man ka, Miss Beautiful? Anong, niamag ka din ni Sudat nga, gabi naman. Ingon manggod ka nga kung kinahanglanon ta mo. Magtuyok-tuyok lang ko sa syudad kay naalam mo sa mga aseras. Oh, yun na, our services? Nagkinanglan ka na mo, Miss Beautiful. Pwede ubanan ko ninyo? Oh, asa man? Nabisi na ba mi, ma'am? Unsa man ay unda na? Magpalit ko og pagkaon. Birthday man ko nako. Uy, happy birthday, Miss Beautiful. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sa'yo ang inuman, sa'yo gyapon ang pulutana! Why problema? Oh, di padilya. Di padilya ng gihinungan na to na. Ala ka diha! Lami kay plitson din ni! Mao gid itong tuyo. Uy, Ala ka diha! kalalam. Lais kag style, ma'am sa? Ma'am Linda, lais kag style, no? Kadaghan na ito, gipamalit mo mga puso o litson. Nya, gilanlait mo putos. Sa usay ka plastik, doon ay tulong ka na kong puso. Nya, butangan og pila kahiwa sa litson. Kadaghan na ito! Murag nagpista! Bitaw mo. Bitaw, Miss Beautiful. Nagpalit kita, pili kakahon pag yung soft drinks. Dili kay kana lang. Maghapit pa ta sa supermarket. Nga naman, ma'am! Uy, Magpalit kog sinakong bugas o noodles, ingon man itlog, kape, gatas. Unya, parehas niya itong gipuhat, bahin-bahino nato. Tag duha ka kilong bugas, butangan na tulo ka noodles, itlog, kape o gatas. Malipay na siguro ang mga taga-aseras nga mataga na to ini. Oo, ay, murag tambalos-los! Murag tambalos-los, mawalis ang babas kalipay, Ma'am Linda! Ay! kanindot ang ta, Miss Beautiful. Ya, katong bunda, katong may kaya. Ilabi na ang mga dunahan. May sama ni Mugbatasan. Arko. Ano tayo ni mga tag? Uy, Hala! pidag nga no. Amo man yung pinianan!
Hala ka diha! Unsa? Tinod ang gisulti ni Insong, Miss Beautiful. Amo ning baluarte, among imbuduhanan, among panimay, og labaw sa tanan, among pamilya. Arko. Ay, kawaw ini. Kawaw. Dili Insong, dili na to ang kauwaw sila. Tungod kay sila mo yatong pamilya. Gusto ka, Arko? Dali mo. I-celebrate na ako ang akong birthday. Ay, kawaw yun. sige. Kawaw yun. Tara, miss. Asong, paliw ko gusto tindahan sa dako na tong pamilya din sa Siras nga. Doon na tayo espesyal kayong bisita. Ang mga natog pukawa, ipatawag ang wa niya, magpundok tang tanan. Oo! Oh, Ariko! Kawaw ani! Kaon ani! Automatic! Kaon ani! Kawaw ani! Abti kay Sinsong, no? Witik daw yun, Miss Beautiful, no? Tara, Miss Beautiful. Okay, tana. Ay, ang taon kauwaw ini! Kaon ani! Puyo lang na mga bata, ha? Pabuto na to ang go signal ni Kuya. Ariko ninyo! Una mong kumbati, ha? Kauwaw ini! Daghan giday mo. Kaon ini. na! Wa ko masayop sa kong pagkwinta. Dili gid magkuwang ang pagkaon. Ay mo giat! Wow, ini! Wow! Dili pa na ma'am. Mudaghan pa gini. Giat, wow! Sigurado ko mudaghan pa ni. Hantod nga dunay dinaog-daog. Arko. Mao ni ang gapit sa mga kabus ug dinaog-daog. Mga kasama! Akong dakong pamilya, mga bata, mga tiguang, mga daga ulitaw. Ang akong mga nanay ug tatay. Kumusta mo? Ay mo kabalaka. Daghan kay ng pagkaon. Pero sa di pa tamangaon, Puyo lang, ha? ato nang pasalamatan si Miss Beautiful, si Ma'am Linda. Salamat kay Mami, salamat. Ay sa mong kaon, ha? Ay sa mong kaon, ha? Ay sa Uy, mong kaon. Sung, Mawotang. Sung, Kuan, puyo, maghuwat mo go signal. Sung. Sila man, maghuwat mo go signal. Ako, signalan pa na ko. May magwa ko'y buot. Sige ha. Kuan na. Manganta ta happy birthday ha, alang ni Miss Beautiful. Ni Ma'am Linda, manganta ta, okay? Sige. Sige ha, sunod mo ha. Sunod mo na kung tanan ha. Ready, sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay sa mong kaon ha. Happy birthday, Miss Beautiful. Ay sa mong kaon. Salamat, Arko. Sige, mga ona ta. Ayaw na. Okay, mga bata. Linya lang mo ha. Ay sigurado kong maapod mo ron ining litson ug dili kay kanalan. Doon na pa ipanghatag na bugas, noodles, itlog, kape, gatas. Murag katong mga nahitabo as Yolanda ba? Sige, daghan mo madawat ron. Okay, linya lang. Okay. O sige, kumpati mo. Daghan pa kay pagkaon, sige. Hugdan ninyo mga bagagnaong. Haliyay mo kawaw. Miss Beautiful. Supad. Sige, hab-hab. Tanaw sila. Muna akong pamilya. Malipayon kasi ang tanan. Ilabi na ko, miss. Kasama, Lipay kay ko. Diyos ka, nagkumpaan sa pamilya. Dili, Arko. Ako mo'y pinakamalipayon ron. Kanina sa pamilya, nagkumpaan. Ako mo'y labing malipayon ka ron. Sige. Miss Beautiful. Uy, kamunya, uy, Arko. May nasulti na ko na kapayong bus na mo. Hindi mo makakunda. Pinungdan nga mahila ka. Ma'am. Wa, Arko. Tanawa. Luha, di sa kalipay. Kanagkumpaan. Wa ka lang masayod ko doon sa kalipay nga akong gibati ka doon. Sa buhay pag ako mga kinikanan, gipangandoy na ako nga nag-birthday na ako. Ani, kinipay kayon sa Siras. Kamu na kung pamilya kay Miuyo na untang akong ginikanan, pero wa madayon tungod kay nangamatay sila. O karon natuman ang tanan. Malipayon kay ko, Arko. Malipayon kay ko. Miss Beautiful. Kikapusin mo. Oy! Hala, gakos sila! Hala!
Titigyan ni mo, Song. Sorry. Sumukana ni mo, eh. Uy, lipay. Balita na gani ko. Lipay magkayo ang tanan. So, okay mo? Mag-inom ta din eh. Uy, okay kayo. Nabugay balibaran ini mga tawanan. Mas beautiful. Garbo Di nila na ko ba kayo pamilya. kumainom? Nagkukik Girls, di ka. man bitaw na ako. Karon lang good. Aw, Sige, sige. Pero kayo may mahal niyo, Miss Beautiful. Sige. Aw, sige, sugot kayo ko. Inom na ta. Why balibaray? Imo, Arko. Ako na siya. Murag sige mo lang ako. Kasana ni mo, Sungoy. Mao. Ang baso ay abot-abot ni mo. Ako nsan ni. Human na siya, uy. Mananong. Human na siya, Arko. Mura manggog, dali kayo. Ang Hindi ka po sa baso na mo, yarok mandayon, di pares ni mo. Nga, halos limut-limutan lang basos, kadugay, dugay kay ka mo inom. Hik pa. Bawa na bito kang. Hik Wag pa. ko mana duginom. Dali ko mahubog, kalipong mo ng gani ko. Lain ba ko mahubog kay kanta rin ko. Hala ka diha! Believe siguro ni mo, Miss Beautiful. Sukol sa kayo ng hard game no? Anad ako ini, Arko. Moinom ko aron malimot ko sa masakit akong kagahapon. Uy, Miss Beautiful. hindi kay kagahapon. Hik ko. Aksyon mo noon pagkaguol mo, Miss. Sige, hik-hik. Hindi ta nang gulguol, oy. Di ta nang gulguol. Lipay-lipay. Ta kay birthday rin ni mo, Ma'am Linda. Ha? Bitaw, no? Bitaw, lipay-lipay ta. Ase Mayo, Arko, kung mo kanta ka. Ganihar kay kong kakantahon. Sige, magkanta ko. Sige, tira! Arko, kay maminaw ko. Tira! Ge. Ay, pagkakapoy. Pindot, oy. Kining walay asawa. Mayo. Magigda, magtikongkong ang ginhawa, abot sa bungbong. Maglasyo, okay ka na? Nagdam ko na sab ko niya. Nakinsa. Wa man din si Itom. Tuwa sa City Jail. Ito? Ang binuhi kong iring puti. Ha? Mao ding ibisitan sa kusdautan kong damgo. Asa ka man? Mulakaw na ko. Mubalik na lagi ko. Biyaan ka ni mo din eh. Ayaw ka ba ka? Balik ko lagi tika. Bangag sa ilong. Tingali mapulaan ko din eh. Dili na problema. May daghang kwarta niya sa drawer. Imo na. Gamita. O doon, padadaan ti ka driver din eh. Aron makasuroy-suroy ka sa gusto mong atuan. Dili na kinahanglan pang krasyo. Kamao mo ko mo drive. Kung mao, gamitin ka na auto na sa grahe. Imo na. Tinuod ka pang krasyo. Rena. Sa gikaingon ko na nimo, mabuhong kagiruban ako. Tungod kay ihatag ko nimo ang tanan. Salamat pang krasyo. Imo na po, Arko. Imo na po, Hik, sige, hik, oy. Hindi na ko, hindi na madala. Ubog-ubog na ko, Song. Imo na lang ni ma'am. Okay. Kining, diha sa mo haki, magpalit rin kong sigarilyos unahan. Sige. Balik ko yan, Song, ha? Tingalig, mananggi na sad ka. Dili ay! Sanggig yun! Narinig pananggi. Arko, Ha? ikaw na sab. Di na gid madam is beautiful. Lipong nangagi ko. Lupig day ka na ako. Kung muna ako na lang ni. Kining butilya, ang bibi. Oy! Ito nga po na nimo, ma'am. Miss Beautiful. Kaya pa kayo na ako, uy. Kaya pa kayo. Pilipan ako nimo, Miss Beautiful, eh. Ligon ka yan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.